Oras na ba? Siguro no? Oras na? Oras siguro. Oo. Dangkit eh. Sir Willow, ikaw ba? Tanaw ta ba? Tanaw ba? Tanaw ba? Lambay pa ba daw? Mga danggit, Talaga naman kuhan mga lang. kungkong, mga shell. Ay, wala Lahip kuhan pa na lang. oh. Lambay! Ay, gusto kong kilawunon ganito sa mga natudan. Balot? Balot? Dili, ibis ba? Ibis? Oh, na ibis na. So, na yung ibis daghan. Ah, ibis mo na oh. May lagang ibis? Ibis katong picturan din. Ano? Oh. Asan na? Napay ka juram, napay kang manoy. Nakuha ko na ito strong day. Nakutin. Ikakagmay ang kalukoy ba ng kasag ng kagmay. Ano ba ka lambay oh? Huwag din na lang guna mo. Wow, kakagmay sa fish. Kaluoy. Good for ka na siya pag kilaw ba? Ano siya lambay sir? Ano siya lambay? Kana ako sa ako. Kang kana? Pamali. Uy, among palit sa lambay 380. Karon 450 Ilam na na. ko, Will. Kilawon pa. Ya dire. Uman siya ibis sir kana? Ibis. Ari lang ba ninyo Kuan, mo? tingnan asam na to utang. Uy, ako ulit. Sikat iguran mo ko. Busog effect. Langga ka. Busog effect. Wala dito. Limpita sa Wala ibis mo pa. nagdag sobra dito. Paing, huwag pa ko, Will. Oh, di pala yung mayo. Ibis. Be, isa mo brief, be. Ayun na, shorts pa na, brief. Sungal kamote nagngulong-ngul pang mga tanok. Amo na ko. Kuan nang mga word nga mo. Got. Ubag yun tayo. Isa. Tunok. Isa. Abi? Daray na. Ubag. Yun yung mga isena. Nagkuha sa ibis doon. Ah, sa ibis dito. Okay lang makalamba. Ito na ako, ibis. Kamalit, gimiana na doon. Wala mo ibis. Palit dire. Yan na juga ni sir. Sir, turo gini dagat sir. Pugi ra gilo. Kaunan mo sa mga magkiskisi ba? Diba? Lapas mo sir. Lapas juga ba? Terus tuwa dito mga inaisa na. Mahal niya pati. Ay, yan man siya, okay na siya. Umahal yung isda ko na ito ko siya. 220. Parang siya, compare sa kaon, compare sa mga din. Plus na lang siya ng isda dito. Umahal ka ito. Ano? Sama siya. Isa ba sa garat ko? Kapatulah ning jura mo ko doy. Jikob. Tapos lang. Dagdag ito ako. Oh, at kam bis kana sa pa kana mo lero. Yun na, muli gamay ragkuha. Hindi lumano eh. Hindi maputinto. Ha? Sige pa siya, sige pa siya. Kasi ibang ko na. Oral na mo puto diba. So, unsa po din ng kuhan ni ay gang. Kana, ina mo kahoy diyan ana tapo. Ona yung mga gango. Ayun rin siya sa na. Mga fish. Nag-trap nila lang ang fish. Balay-balay na siya. Imo nga mayaman ang karagatan. Let me see. Makatawag ko lang. Pag ganahan ako masayo sa dyan. Kanang na sa showtime ba? Kanang yung kabata. Ikaw tani nga kaon diri ano ligo ko bitaw.
Sima sa ang videographer kay gutom. Hindi ni mga lamlamit. Uy, lami man ni. Wala ikaw. Di mo nag-pwede ka. Ano man? Di mo nag-ibanada. Sa imo na rin. Ay, pa nang mas mato kung para. Limon! Dong, dali sa. Pa na ba kay dinong ka uno pa nang inilong. Asa ka naman ka? Kaya Simon pa-ilong. Ha? Saan na siya? Suna. Ano ni sudong? Ah. Na makaon. Dong, pain. Tapos give ko na kaya Simon. Kay din sa tanong. Luto do dito sa mo. Ato ka sa man ka. Hapon gamay sa baw. Buwang ito sa baw eh. Ito madagat. Lagi rin Isa kay ako sa kasabaw bawa to, uy. Kani kung Isa kay sa baw to. tangog sa po. Ay maka lasa sa dap tuwa ba. Kanta ko sa po. Uy, dagan ka. Ako mawagi. Nabag ito? Uy, dili, ina. Mon, kana niyo sa kain panada. Yatag niya. Yatag niya. Pagkauna di siya day. Di pa naman daot eh. Ada taon riwa. Di pa naman daot eh. Kailangan daw ako tayo kung goal. Kasi di na siya mangayo. Okay na. Mangayo ram gina siya tino. Oo, mangayo rin na siya. Kung mo po na yung mangayo, dahil pwede po. Dali na, palit na. Maligo ko dagat na. Katong pag maligo na dito. Maduhawang no. Oo, natin na. Adan siya. Tuloy na ko, Bill. Lunch pay. Kamas na mama. Naluto ko man ito sa tikas. Asa mga pansat na to eh? Kalangka. Mahuwat ako yan na. Siya ikaw, kung mama, lutubig ko. Asa pansat na to pasayan? sa boy pag mata ni mo di ay? Sa banay? Na, murag nung on sila. Di pa usa lang ka. Kaon ka? Maligo din gito. Kaon ka? May mag-ubo lang. Ayaw! Tila ko ako. Injit. Dito pa ako dok nang ito. No, dito sa loob. Pwede siya tungaon ba no? Sa kay panlahap lang bahap. Pakitag lambay. Og sa kanir mo sa pag yun ginapagbutan. Naambi na daan. Ako dadon. Pero magagago ka. Hindi mo mga tanggit mo. Kuan tag sarap mo